Langlang. Picture Langlang. Picture Langlang. Kay ako mani ko naman lang. Kay ako mani kanang mani man pasalubong sa ako Langlang, di ba? Mani man pasalubong Langlang. Mani man pasalubong sa ako. Mo na sa mukha ay awan nagdaba. Langlang. Tanaw sa ako na picture sa Langlang. Gitalit ko. Sige na Langlang picture. Ang wala man lagi. Sige na mukha oy. Picture lagi na lakpot na ng laway ni mo Langlang. Hawa na bagay mo. Nalagpot na ng iyong laway. Picture lagi ta. Smile! Hawa na. Ipakita ang nawang. Ipakita. Ipakita ang nawang. Ipakita ang nawang. Nalagpot na. Nabuak na ang aking itlog. Smile! Hawa na diya. Taro nga lagi. Ipakita ang hipon. Hawa na ba? Ipakita ang hipon. Nawala na. Kita ang nawang. Anak ba para mauman? Nananira na. Nalain ka silang lang. Nanira ng perhetong.